Dini, asa ka? Malakaw. Palitis ako rugby dito be kay na langkat akong sapatos ako ipapilit ba? Asa man? Dara ang money oh. Ako may suguon. Ako may suguon, oy. Kabalang malakaw ta. Kira yun panugo ba? Kung kail hawan na yun. Laguta, oy. Ang gigal na yun ko ba? Anong gawin? Balik ko. Aya! Ang kula, sana ka? Kwan! Namingaw na ko nimo! Aya! Kwan! Oy, Samanday! Uy, Kalat! katuman. Lugay lagi kawalik diri day. Langan, pasikata. Ay, nabisi di ay ka? Hala, dugayan mo wa kabalik diri. Uy, asa di kagikan? Itrabaho. Hadi kay trabaho. Ah, Asa may trabaho nimo? nang saging. Saging. Saging ba? Asa nagtrabaho na ka? Ah, Kagaway kanimo nagtrabaho na ka? ah. Kuyawa din kuyawa na gid aning bataan ni uy. Ikaw man tong vlogger no? Dili. Dili ay nag-vlog man daw ka. Ako man itong vlogger. Ay ikaw dito? Ah, Hala, hawda na ani niya. Uy, dugay ka nakabalik diri wa. Sige daw, testingin daw vlog. what's up, guys? Hala, hindi na ano di pa vlog. Ah, Hala, hawda aning bataan. Uy, unsa man day imong tuyo di ay? nang palit. Unsa may palito nimo? Kanang Barbie daw cool. Papilit sa sapatos. Ha? Unsay Barbie? Unsay Barbie nga ipapilit sa sapatos? Sa sapatos. Unsa man na Barbie nga ipapilit sa? Sapatos. Unsa man na ay? Unsay Barbie nga ipapilit sa sapatos? Unsay gisugo sa imong mama di ay? Barbie ganun no. Unsa man na ay? Ako nalipay ko day ba nga nibalik ka diri pero magkonsumisyon na pug kog balik kay pataka na pug ka og istorya. Barbie nga ipapilit sa sapatos unsa man na? Ato ko mong pilit. Tidak bagad sa sapatos ni mama. Unsa man na oy? Barbie nga papilit sa sapatos. Unsa man na ay? Nasikip pala. Musik kini. Mao ni? Ah, Ha? ah. Kini Barbie man ni oh. Mao na? Ginagawa mo. Ah. Ano man cool? Barbie gani no. Saman ko na. Ipapilit mo ka sa sapatos. Man. Lingon magka Barbie, ipapilit sa sapatos o Barbie man na oh. Ito man ang nasa salida nga Barbie oh. Mo na ipapilit ninyo? Pili uy. Kaya na ma. Saan man eh. Ah, ingon ka Barbie na ipapilit sa sapatos. Ya tagadi kag Barbie, ingon kag dili mao ni Barbie ba? Wala di ka kailag Barbie. Ah, Maunay Barbie oy. Oh, Barbie man ano, Barbie. Ya, ipapilit man sa sapatos. O anaon man na nimo oh, mo ni sapatos. Sapatos man ni. Ay sa ba oh, sapatos. Di anak man na oh. Oh. Di anak man na sa sapatos. Oh, papilit na siya. Oh. Ginagawa Oh, di ba? Ang anak ka Barbie niya ipapilit sa sapatos. Oh, anak man oh. Mao lagi na. Mao na ay. ya utama. Siguro ni. Maulit ko. May malag na ko. Oh, sige na ka, uli na ka. Mao lagi na. Ah, Tila ko, mao na. Lakaw na ka. bye-bye. Salamat, Kul. Maudod ni Kul. Lagi, mao lagi na. Oh, sige na ka. Iyawa, ani, uy. Maudod ni papilit. Maan man ni bay. Or murag mao man eh. Tingnan daw na ko. Ginagawa mo. Hala, Mao, dyan,
Kuyawa